Lingis sa kamera pre. Hello guys, nanapod ang sipat. Sipat nga sipat. Kung hindi ka pa subscribe sa channel ko, please subscribe my YouTube channel and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong videos ko. Panoorin niyo! Pre! Saan ka, pre? Ay, pautanan mo, pre. Pila ka buhok sa ligid sa sakyanan, pre? Kuan, pre. 5. Para asa usa? Para sa ilawan, pre. Yan para reserva, pre. Correct! Puri gusto ko! Kaan si Dimba? Ano yun? Naapa ko, pre. Pautanan, pre. Nay usa nga pamilya, pre. Ang ilagianan, di ka sa syudad, ang ilagianan, pre. Nay daghan ka ng kuan, nay daghang buaya ba? Karon, ang solusyon nila sa buaya, ang solusyon nila para makalabang sila, kantahan lang sa usa. Karon, lingis sa kamera, pre. Karon, pre, maunag labang ang amahan. Ang amahan, gikantahan sa asawa. Ang bana ni unag labang, ang gikantahan sa siyang asawa. Para mo tiglom ang buaya, pre, ilang kantahan, makanta sila sa ilang kantahan lang usag-usa. Karon ni unag labang ang kuan, ang bana, gikantahan sa asawa. La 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 la. La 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 la. Karon ang buaya ni tiglom na. Pero nakalabang ang bana. Oh, ya. Karon ang sulod nga mo labang ang asawa. Gikantahan sa anak. Nakalabang ng inahan ang asawa. Karon pre, ang problema pre kay ang anak pre, na problema sila pre kinsa magkanta sa anak pre. Karon ang pangutanan ako pre. Kinsa nagkanta sa anak? Ya. Para makalabang siya. Oh, ang buaya. Unsa man pagkanta sa buaya? Man ang buaya. Mo ni pangutanan ako pre. Tubaga gina pre. Ang bata, mo kanta mo ang bata, pre. Dili kay kinahanglan man nga mo kanta niya. Ang pangutanan ako, ang punto nako kinsay ga kanta sa anak para makalabang siya dito sa kuan atbang. Ya papa, syagit niya, pre. Dili na makasagit kay layo naman. Kana, pre, murag di jo katubag na, pre. Ahos lagi ako ikatubag na, pre. Sa ahos ano sa mga layo ng ahos. Wag idea pre kasi kanta sa anak pre. Kuan si Freddy Aguilar, pre. Sus ka na mo na gusto na ko ni mo na saktong tubag pre. Yabang. Ago. Napagkikiw pangutanan pre. Napay mga kabuang nga pangutanan mo pre. Tigmo ta pre, tigmo. Tigmo. Kinsay ka patay nila lapu-lapu pre. Si Kuan, ang espada. Ang espada tao na, unsa ang espada yung tao na? Ang espada ni Magellan. Espada Magellan sa pagpatay yung espada Magellan nga namatay ang Magellan. Sa pagpatay ng Lapu-Lapu nga nakapatay ni Magellan sa Lapu-Lapu man. Lapu-Lapu. Kanang pangutanaha no, murag dugan ni kanang pangutanaha. Gibalik-balik kinag pangutana sa maestra pero wag gyud nakatubag niya na. Tinuod na. Dahil wala gina sa history. Discuss it anang pangutanaha, discuss it ana. Bugtaw na kayong kamot pre, sige kupot sa kuwan pre, kamera pre. Stop na pre. Ayun, stop pre. Bati kayo. Unsa imong gibuhat pre? Kuan pre para sa chicken. Sa chicken. Chicken breast ba? Lamas chicken breast ba? Lamas sa chicken breast. Mao na akong amigo nga cook. Chef cook. Pre, napagitig mo pre, sige nang kuan de pre, sige doko de pre kay kita na kas kamera pre. Kurugag kamot ng giahak gid. Palpal ba? Pagka dako pinangga, pagka gamay gilabay. Kana wa jud ko kuan na pre. Unsa ang tigmo nga pre? Maglisod jud ana pre. Maglisod ba rin? Maglisod mga pagkadak. Sa dako pa siya, pinangga pa siya, pagka gamay na, gilabay, usap na siya pre. Gibali.
Gibali. Hmm. Susam taong kay pre mo makagumag dako ni kalibutan na pre nga Bisaya man ta ka pre, dapat makatubag ta ka na pre. Ako lang pre. Sige, ikaw tubag, ikaw answer. Ang tubag na pre si Grillo pre, kabantay ka pre. Yup-yup nimo taas pag pinangga pag nimo. Pero kagamay pre ilabay nimo. Siya, day. Siya ang bagka pre. Mao, day. Ikaw ba'y klaro aning kanang kuhaan ay? Eh, ote ni David sa Blay Bukid. Patay, gini mo. Unsa man pre? Ote ni David pre sa Blay Bukid. Bungtod na, pre. Bungtod baro ay sam taong kay mag sa taga DM de ka di ay. Oo. Taga-bukid mo, pre. Mura magagdili taga Pilipinas pre, mura magagdili taga Visayas. Ote ni David sa Blay Bukid. Tubang na pre dalan pre, nun sam taong ka pre ay. Mo ni sakto gid answer. Unsa na taong ka pre? Ikaw mo answer, ikaw mo tubag. Ago. Kapuya. Bugtaw na kay kamot ko ba? Nya di kay ba mo answer. Oh, pasensya rin, pre. Batay pre, wala mo tanawa kung kuan pre ako mga video dito sa kuan pre, unsa man taong ka pre? Kuan ba, pre? Hina internet, pre. Hina internet mo re. Lagi hina internet lagi. Sunod, basic sunod lang. Menta lagi ka ng kuan lagi, menta minayo na to ang kanang kuan lagi. Libre wifi. Oh. Mainta, pre. So, saan guys, nga mo ba siya katubag siya akong mga puta na guys? Ihan natubag kato naman kuan, kato naman bilagbog ligid sa usa ka sakyanan. Dugay na yan ang mga timu ano, pero ako lang break balik. So, guys, mao na to. Bye-bye! Shout out! Shout out sa mga taga Alta Boys ni Inday nga team leader sa ground crew ug ni Junri ni Samson ug sa uban pa nga Alta Boys ug ni Jason Librada, Johnny Banas, Marlo Escultor, ni Nito Escultor, mga agsuon ni mga managsuon ug ni Juan Raya Jr. at saka ni Eddie. Yan lang. Sa mga gusto magpa-shoutout, comment lang kamo sa akong comment box at isa-shoutout ko kayo sa susunod kong video. Ayun na. Good day sa inyo. Bye-bye. Chew!